Maayong adlaw mga kabisdak. O karon ubani ko ninyo sa pagpaminaw sa kun ako ang pasultion ang atong magtatampo sa kababay nagngalan og ani. So kini siya na problema ni sa utang. Labi na nga yang pares, yang bana nag-adto sa abroad nangutang siya aron ay magamit apan naipit man sa gira ang ihang bana. Pati nakuha niya utang karon mao na iyang kika-problemahan. So bani ko ninyo sa pagpaminaw. So, kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog kog subscribe o click po sa notification bell para ma-update mo sa sunod upload. So, salamat kayo. Dili na to ilangan. Ato na yung sunod. Kung ako ang pasultihon. Kung ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kung adunay aso, adunagay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama, kini ka po ninyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang magigsunan mga kasama, awhagong ko kamo gamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga ani. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Ani. Kini akong problema, bahin ni sa akong mga utang. Kay unsaon, palpak man ang lakaw sa kumpana. Pero ara inya gyud masabtan ang akong sagilano no. Ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Kanta sa ko eh. Laay man. O nakamuadto sa ako ang kumpare. Kantahan ganis parimando. Tuwara ba taon ilahas. Masak. Layo-layo na ba to? Kanta ko. Bisan og hilantan. Bisan pagtakigan. Ikaw ragyod inday ang akong halaran. Even di mo tagdon, biyay-biyayon og esnabon. Kingugma ko alang kanimo, bisag gihilantan ko nimo. Because my love will last for only you. Bisag unsay dangatan, bisag pagnahutan, maputos ako sa daghang utay. Iloom ko na ay, day! Day! Lakaw ko kaniyot, day. Ha? Katuon ko ila primando, kaya na ako sa itoyo na ko. Oh. Uy, basig unsa na sa day kanang kuan ha, tuyo, basig unsa na sa tuyo ana. Dili ay. Posible sa di siguro, kung mahitabo sa na day, kay dugay na bayaming 1 taon magka-jaming sa primando taon. Kaya may abroad ba taon na, mao nga, ako na taon nga tuon dito sila, okay? Oh, sige. Pero ayaw palabiin taon ha. Kaya super na bang inom, naagyo na limit. Kasi pag inom, di na maayo, kinahanglan maglimit ka, usarap botilya. Unya, inighurot sa limit, awa na, libre na, wala limit. Ay, bida sa nimo, day. Taka mo lang taon ka storya. Kaya pataka, suma, kapilan ako ni mo na ilat ang imong inom-inom. Sa inom inom. Na, si primando ay kung Parimando karon, dapat ay, basta mahubog na sad gani, kaya nik-uli ron mo, bantay ka lang kinako. Ay, sos na unsam kayo di lagi. Promise na.
Unya, usahan pre. Sa may desisyon nimo. Amin ako sa tuyon mo na ako, pre. Pero importante makayo, kanara di eh. Oh, pre. Di maguna sa yon kayong problema, pre. Kay malayo biya ka na sa imong pamilya. Mga bitaw nga nanghid ko sa kong asawa daan, pre, ha? Nanghid ko, anak. Ako, ay problema kay panginabuhi, man na. Buhaton, gino na itong tanan, basta para sa itong pamilya, pero namo na itong asawa, pre. Kinahanlan ko taon, kinahanglan sa masayod po siya, di ba? Unya, unsa man? Unsa man, ha? Unsa man, ha? Unsa man mo desisyon na diha. Ako, pre, willing, sige ko. Willing ang ibol ko. Pero manangin lagi kong commander lagi. Sige pre. Mas mayo sige nang magsabutan na ninyo daan. Para baway problema. Basta kay siguro nanti ka kay kumpare gud ta. Sige, salamat, pre. Unsa may tuyo ni Parimando nimo, Ako ha? anday kanang usa ko siyang dadoon nigbalik niya na dito sa laing nasod ba? Sa? Usa ko siyang dadoon. Nigbalik niya dito sa ilang nasod. Sa laing nasod ba? Unya? Muli, man rin siya din yung manguha din sa tao para dadoon niya sa Japan. Para sa ilang kompanya ba? O, usa ko siyang kuhaon. Napilian ko niya. Buot may pasabot nga patrabahoon ka niya dito sa Japan? Marang mauna day. Sa ato pa na ko nakagsweldo, anak. Anak gina day. Sa ato pa kwartahan na day taan ni Dong. Anak gina day. Dili na kapagadawan niya labada din sa tuwa. Itando day kaniya. Wapa day. Kaparaw ni mo. Ah? Tando ada yun. Ngita kag masuhong ng swerte ni mo. Lain na niya makapahimu sa anak. Ako anday kaning nanghid ko di mo daan. Ay, anong manangit pa man ka? Uy, tanduan, anak. Oo, day. Ako na yung ipatando ni Picto ang offer sa iyang kumpari kay sayang man kaayo ug di niya dawaton ang moong offer. Unya. Day, ade! Day! Oh, dong Picto na unsa ka? Mura ka magdakadaog og luto. Day, good news! Madayon ang akong paglarga, day. Ha? Madayon miglarga sa Japan, day. Karoon na may sunod si Bana mo larga. Mao ba dong? Wow, kanindot kun mauna. Dako na ang oportunidad nato nga mapaeskwela ang mga bata sa kolehiyo ug makapundar ta og mga tarong nga mga gamit sa bahay. Day, pwede ba nga mag-andam tagamay? Gusto ko nga magdispedida ko uban sa ako mga barkada. Pwede ba, day? Perfecto. Pasalubong na mo, pre, ha? Inig uli ni mo. Prepekto, tinuod yun day ni pre. Di ni joke? Pre, dili ni joke, pre. Ugma na may mo larga. Mao nga, magpadispedida ko. Kay ugma, tuwan ako sa Japan. Wow! Unya, Usa pa may dugayan na to. Asa man mo handa, pre? siyempre, naaoy, di na mahimong wa ni para nako. Day, ipagawas na ng bugnaw kaayo nga San Miguel Pilsen, day. Oh, diara dong. Yes! Naaraman dede ang bugnaw ng San Miguel Pilsen. San Miguel Pilsen, the true global Filipino beer. Tungkol kay bisan na anak ko sa Japan, doon nagyapoy San Miguel Pilsen dito. Saktong kita, pre. Nagtuod diri, kauban mo ang San Miguel Pilsen. Apan, di lang minimo kauban nga to. Oh, kumusta ka naman, ane? Nay, dali sud rin nay. Mambana ni mo. Namasahiro pa? Wa nay oy. Wa naman na masahero si Picto good nay. Oh, nga naman, pensionado na siya? Dili man nay. Wa naman si Picto dinhi. Oh, so ba na ni mo? Tuan na sa Japan. Ha? Unsay to anas Japan? Nay, nilarga na sa gawa si Picto. Tuan na siya manrabaho dito. Uy, kanus alang. Ato ko sang adlaw. Mabitong gitawagan ta ka nga ani kauna kay wa ko'y kauban. Your words good. Sa to pa kwarta na di ay muron. Kay abroad naman tumbana ni mo. Utangan niya ako, Nanay, sad uy mo pag ni paglarga ni Picto ba? Ayaw ka bala ka na kinikpadaan ni Picto siyang sweldo manuroy ta. Sa pagkakaroon, dili lang una kasabay kay wa man ko'y kauban, okay? Oh, okay pa sa right. Uy, hala. Wow, kalamigo datog sudan, ane.
O nay, nag-ihaw man og baboy sa ng dulor basta Domingo, mag-ihaw gina siya. Nikuha kong 2 ka kilo. Akong gihumba ang 1 ka kilo, unyang 1 ka kilo akong giadobo sad. Oh, mayo noon kay gipautang ka. Nahibaw man siya nga nilarga na si Picto sa Japan. Mao ba? Mao man gid na sila. Kay Ogo pa siya kahibaw nga nilarga na sa Japan? Aw. Sagot taon to pautang. Piliun naman gid na nilang ilang pautangon. Sige lang kay kung makapadana si Picto, magtukod ag atong kaugalingong sari-sari store nay. Di sad ta na sila pautangon kung mangutang na sila. Ay, hulasad ana ani oy. Ngano man ay? Sila lang dunay katungod nga dili magpautang. Kita, wa di ay. Kakidort good. Ay, dili ba? Kuan man, dili man na maayo nga magdumot ka ana nila. Pasagdi lang. Ug mangutang nimo gani mangutang man gani, utang lang. Pero tagali lang. Limitasyon nilang ko asa kutob. Kutob aso sa kalibo. Umabot na gani ko sa kalibo ilang utang. Oh, stop na. Mo na, mubayad na sila pabayra na. Nya gingon anak day ko nila sa unanay nga wa man. Abi kay usara man ko kalabandera nya panday ang akong bana. Nya usahay mo extra ra intaw nag-drive sa tricycle. Mo na di sila magpautang. Karon pakit-o na nako sila. Ay, ani ba? Pasuyaon gyud na nako sila nay. Sa? Kani siya, ma'am, kani Nay, bagay kayo ninimo, Kay gawas nga manindot ang mong tingog aning maong karaoke, ma'am. Ang iyang kolor, see? Tanawa. Bitaw, uy, ganahan ko. Parisan dayon nimo aning microphone, ma'am, nga mura good kag mag-concert. Sige, ug abi nimo, inig kami nimo. Musika, yung mga mata sa mga silinga. Mao ba? Yes, ma'am. Nya pilay down, ani. Uy, wakay nga ngay kabalakan, ha? Take note. No down payment. Bisa kung sa pang-appliances ni mo kwaon, wa may down payment. Olo ko nindoy. Nindot mo lang. So, usaman mo ka, mukuha ka. Mukuha ko, uy. Ang ako rang bana ang mubayad ay ni. Oh, hay mali mong bana. Tuwas abroad, tuwas Japan. Uy, paupo. Kasi tinin mo, ma'am, kami abroad man di ay si sir. Unya, unsa man. Napakalaing kwaon. Namatay ref, TV, unsa man. Pwede din mo kuha og ref? Pwede din dunganon sila? Pwede kayo, Ha? Total, mabayaran mo na. Tuwag ko sa abroad mong bana, so imposible. O, dili mo makabayad, ani. Bitaw. Nayon sa man, pagpili. Asa, ref mo, asa ani, pagpili. Ay, kana lang siya ay. So balik to, ma'am, no? Karaoke, 1 TV flat screen, 48 inches, usang ref. Okay na. Okay, kana lang sa. Okay, ma'am, patik. Perting siya ka sa kong nanay, kay doon na may dakong truck nga ni Hunong sa among tungod, nagdiskargag karaoke, unya, TV, unya, ref, pagyud, nang gawas dayon ang among mga silingan, unya. Dire lang na palihog ang ref, dire. Dire skilid. Unya ka ng TV. Diha. Sa ubos lang ang karaoke, palihog. Ma'am, Diha dapit. Sige. Salamat yung kayo ninyo, ha? Kanang wala sa tipron. Wa pa mo ko parad isa kong banag kwarta, kuid. Wa pa man ilang sweldo. Sige, salamat kaayo. Oy, ane. Nay. Di pa kaon nimo ang tanang baligya sa appliances? Wah, day, uy. Dagan man ko kaayo na. Nga napay mga sagbot, Mura manig mga papel, mga basura. Ay, pasadi na, nay. Ako rin manglimpyo, anak. Yun na, nakaluto na ka? Oo, man na. Unsa may sudan? Ay, napa may sobra gapon. Sobra nga humba. Wala ka magluto bag-o. Sa may ako lutoon. Nangutang lang ta ka sa tindahan ni Noy Satur. Na, iyaw ko kog pautang nga ana diha. Ayaw kog sugo ag pautang. Kay mauwaw jud kay ko ane. Hulong anong mauwaw mong kanila, nga kaila man sila nimo. Bisa na. Sige, ako na mangutang dito. Ipahimutan ko sa rin mga napalit na ako. Hapit naman lang matapos ang buwan. O pa man manawag si Picto. Ano kay balita? Busy yung tingali kay silang trabaho ay. Ay, ako sa phone. May bagding. Kinsa ba ka? Si Picto. Siya nang nanawag. Hello, Dong!
Dong, kumusta man ka diha, Dong? Daghan ka mo gitrabaho diha, ha? Dong Pikto? Hello, Dong. Hello, Dong. Anong karoon ko magkaranawag? Abi na kong lalimot na ka na ako, diri. Day, pasensya na kay day ha, karon pa ko kalugar tawag nimo. May problema mo ko diri day. Ha? Problema? Problema? Unsa man, Dong? Ambot mura papulion mo tingali mintanal. Ha? Anong ko taon? Anong papauliun man? Napiktuhan mo kun Pinterest gubat sa Japan. Ha? O day, wapa yun may kasuko trabaho diri day, kay gubot kayo taon diri. Wapa ka operate ang among kumpanya nga gitrabuhan tungod sa gubat. Ginoo ko. Di amin diri sa usa ka underground day, gisipti pa mi, kay sige magbinubahay diri. Ha? Onye, hello? Hello, Dong? Dong Pikto? Hello, Dong? Uy, naunsa ka, ani? Nay, malasa pagkalargaan ni Pikto, Nay. Ha, nga naman. Natimingan man nga nagubat dito. Oh, may noon. Unsa? Dahil daan ni, oy. Lagi na eh. Una, si 50 taon. Kumusta naman siya dito? Gibutan ko na sila sa usa ka underground, Nay. Para silang safety, kaya sige pang binumpahay. Uy, ginoo ko. Ay, mag-unsa naman lang ko, ani. Ay, safety na ka sila dito. Safety sila, pero mo nagpapaulion sila balik sa Pilipinas kung unay. Ay, maintang makabalik na sila. Ug dili maapil sa gubat dito. Patay na taanin, ay. Ha? Ano man? Ang akong taong ipagawa mga appliances. May uli na dito. Oo, ko na uy. O para mataw ko kasuhay og adto. O pa kasuhay data sa gyud. Kay o pa may usa ka buwan. Unya, wag to'y down payment pagkakuha. Unsaon man rin ako runay. Ay, ambo, tangin mo, ani. Giahak mo sa dispekto, oy. Ay, basulas, Pito. Kay wagod taon to sa. Ikagay mabasol, ana. Kay nga nung nangutang ka na yun. Pag gani ka, buwa pag iklarong mo nakatrabaho ba dito imong bana? Gisagot tayo magdahom good. Nakalarga na good. Ayaw sa aman ni Ron. Wala akong problema kung nung saon eh. Tabagit ako ko aninay kung nung saon eh na ako. Mapriso, gika ko ininay. O, palitan na sila pwede ba? Nga iuli? Nga preso na lang ka. Nay! Mao na akong problema ron kung ansaon ni nako. Mauwa mo sa kumuadto dito oy. Nya maningil sila nako. Nya wa ko ikabayad. Nya mauwa usab ko nga iuli to nako. Unya wala ba to kay baw si Pikto nga nangutang ko? Unsaon ni nako? Unsa akong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Ani.